Tapad naman na. Tapad. Kung sabi na nang matapad. Ay, kapalo na ko nimo. Basta tapad ganit ka. Eh, Tulo nimo. hilot naman, di ka. Sige, kape ka ba? Kapalo na ko style nimo. Ay, sige, hilot niya. Hilot lang ba? Hilot lang. Good. Kape ka ba? Kape ka. Saan na, oy! Hilot lang, tika ba? Sige, kape ka ba? Saan may tuyo nimo? Wala, maghilot. Ay, matog. Turbo maka ka. Kung kainom na ko, 30 minutes. Gigas ko pag-inom. Dahil na. Gabi. Yamete kudasai! Hina, mga suga. Yeah, boy. Ay! Ipay kang kanahan ay. Okay ka. Okay ka. Tayo na ha. Okay ka. Okay ka. Turbo, oh turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.